May gabi na tong tanan sa masagihapon. Ani nasab kita sa pagpamati sa pulong sa Dios. Sa kanunay ko manghinaot nga ang matag usa kanato naa sa maayong kahimtang labi na sa tanang mga magtutuo na nakasukad na sa kamatuoran. Manghinaot ko nga naa mo kanunay sa maayong kahimtang uban sa iyong tibok pamilya o malipayon kaayong mahinangpon kayo nga mamati sa pulong sa Dios ubi nagabasa bay noon sa kasulatan kay kini mo'y importante kayo sa ato ang kinabuhi. Sama kanato nga nasayod na sa kamatuoran, gikinahanglan nga mutabang ta sa pagwalis sa maayong balita bahin sa kalawasan sa tao. Sa unsa nga pamaagi kanang pag-share ninyo lang, mo share lang mo ngadto sa inyong mga kaila. Wala na ilain mo buhaton, i-share lang aron sila mismo makabati sila o maabri ang salabutan o dito masugod ang ilang pagtuo. Kay kini mo na labing importante. Kaya ang tao kung doon na pagtuo, ma-interest na siya pag-abri sa kasulatan, magasusi na siya. Magsugod na siya og pangita sa iyang kaluwasan. Kaya dili ra gyud nato na makita. Timan-an nato na ang kaluwasan, dili ra gyud nato na makita. Kining kasulatan nasayod na kayo ta nga gisulat ni uban sa lamdag gikan sa Dios. O mapuslanon pagtudlo sa kamatuoran. Inabadlong ang tao. Gisaway aron mag-alagad sa Dios pasangkapan sa tanang maayong buhat. Muna kung gisaway ka, dawata kung asa ka bahinan na sayop. Kaya ang kasulatan man sa usa ka pagsaway ang tao nga makasabot dahin ang maayong panabot. Sa usa ka pagsaway. Pero ang mga tao nga walay pagtuo dili gid na sila magtagad anang maong kamatuoran. Ug mao na nga atong gikinahanglan sa atong pagkinabuhi. Inirang kasulatan sumala sa ato ang nabati. Sumala sa akong nasayran o bisan kamo mga basa. Kining kasulatan maoro gini magatudlo kanato nga panahon sa ato ang kapanahonan karon. Kay nilabay naman ang mga panahon sa mga apostoles kadto mga sinugo, mga propeta o mauni gisulat sa ato ang kapanahonan mao na niya nagatudlo kanato. Pero sila gihapon ang nagatudlo kay maoram ning mensahe ang ilang gimensahe sa panahon sa ilang pagministeryo. Ug sa unang panahon sa ilang kapanahonan na idaghang nandawat dituo o gisugdan og tawag og Kristohanon didto sa Antioquia. Kana mao ang kamatuoran nga ang tanan nga modawat sa ebanghelyo kadto mga tinawag o mga pinili mga magtutuo gitawag og Kristohanon sa kasulatan. Wala nay nag-una ana o wala po'y nagsunod. Mao na makita ninyo na umubasa mo sa kasulatan, makita ninyo na mga Kristohanon, mga buhat sa mga Kristohanon. Unya ang mga Kristohanon magtiguman sa mga balay sa mga magtutuo. Masayran ninyo na sumala sa kasulatan. O gani nabasa ko naman na siya. Mo na nga, pag ang tao doon ay pagtuo, mo na ang Diyos nagatanaw. Kaya nag-ausisa man ang Diyos sa atong kasing-kasing una-una. Mo na nakita sa Diyos nga kita doon ay pagtuo. Mo na patubuo na sa Diyos. Kaya mao man yung mensahe nga, maniingon si Apostol Pablo nga, siya ang nagpugas sa binhi, si Apolos ang nagbisbis. Apan dili importante ang nagpugas o nagbisbis kundi ang Dios kay siya man ang magpatubo sa tanom. Kung sa man tanom kini nga mensahe mao ni siya. Nga atong ipaminaw niya, mabati ni sa matag usa nato. Unya makita sa Dios nga dunay pagtuo, mao nang patubuo na sa Dios hangtod madasig ka, hangtod ang Dios na mo'y magdumala kanatong tanan. Kung mao ni nagatawag kining maayong balita, wala na ilain nga gihisgutan sa kasulatan. Wala na ko ilain nakita nga gihisgutan nga angayan pangbuhaton aron masayod ta sa kamatuoran. Wala na kinirang kasulatan.
Mao ni nga dili gini siya madugangan. Mao na sama sa gihapon sa akong gikasulti. Makita ninyo nga naay Kristohanon, kana mao na ang tinuod. Kung magbasa mo sa kasulatan, masayod mo. Nga kanang akong ipanulti, gibasa na ko na sa kasulatan na ana. Basta mo basa ka. Mao na masayra nimo kung unsa. Ug ikaw masayod ka kung kinsa ka ug unsa ka ug asa ka karon. Mao ni kaning ebanghelyo, mao ni gihapon ni ilang gimensahe ug mao ni nagatigom siyang katawhan. Unya, maabot man ang kamatayon nila, mao ni nagpabilin gisulat ang mga buhat nila sa ilang kapanahonan. Ug hangtod ni atong kapanahonan karon, mao ni gihapon ang nagatudlo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Dili na gini siya mausab. Mao nang ang tao kung magbasa ani, dunay pagtuo magausisa. Sama sa akong giingon nga magbalik-balik na ko nagisulti. Daghan kay kag masayran, dili gini mo madungog ni bisan kinsa nga tao. Kung masayod na kaani sa kamatuoran, didto na ka makasay mahibalo kung asa ka og unsa ang imong kahimtang karon. Muna kung ang tao mo usisa, mao nay katungdanan sa tao. Kaya ang katawhan sa unang panahon, sa panahon sa pagwali ni Apostol Pablo ug ni Silas dito sa Berea, malipayon kayo silang namati. Madasigon kayo silang namati sa mensahe sa giwali nila ni Apostol Pablo ug ni Silas, kay si Silas man ang iyang kauban atong panahon na. Ug ang ilang gibuhat, matag adlaw nagtuon sila sa kasulatan aron pagtino kung matuod ba gyud katong mga butanga katong ilang gipamati. Ug mauna ang katungdanan nato matag usa. Nga maminaw ta ni bisan kinsa unya usisahon nimo sa kasulatan kung tinuod ba gyud ang ilang gipanultin na sulat pa. Ug maobay gisangyaw sa mga apostoles. Mao na masayod ka na ana. Dili na nimo makuha sa kagulingon natong paminsar o bisan ako dili ko makahatag ana. Ikaw mo magbuhat ana sama sa akong ikasulti nga ang Dios nag-usisa sa atong kasing-kasing. Mao na kung dunay nakita ang Dios nga gamay pagtuo sama sa liso sa mustasa. Patubuon na niya ang mahimong dakong tanom o mamatog ang mga langgam, mga silong. Ingon ana ang gipasabot sa kasulatan. Dili na mahimo sa tao, kundi ang Dios sa ang makabuhatan. Ang katungdanan lang sa katawhan sa Dios, mao ra gyud ang pagsulti sa kamatuoran, sama aning akong gibuhat. Ang pagbasa atubangan sa kadaghanan, sama aning nga kamo na makabati nako. Inig tan-aw ninyo ani. Kung tag-asa man ka, kinsa man ka, mataglitok sa kasulatan nga akong basahon. Kung daghan ta naminaw, ang matag usa ka nato ang namati ana, ang matag usa nato kadulungan namati gitudloan ta. Kung unsa ang angay, unsaon nato pag kinabuhi nga uyon sa kabubuton sa Dios. Mao ni hinungdan nga nganong dili ni siya masaysay. Mao ni hinungdan nga nganong dili ni madugangan. Kay kani balaan ni siya. Bulong Espiritu Santo ni siya. O gahom mo nang masinati nimo ang gahom sa Dios kung unsa ka maayo. Kung masunod nato ni tanan kining naang nasulat. Makasabot ka gyud. O makita nimo ang mga tao nga kanang gitawag diri nagpakaron ingnon, makita nimo na. Pero sa pagkakaron kung dili pa ka makasukad og maayo mahingpit sa pagtuo, dili pa ka makakita na, dili pa ka makasabot. Kaya ang mga tao nga nangasalaag o nalimbungan, wala na sila masayod. Ang gahom sa Dios mo'y nagalihok ana. Sama nga ang katawhan sa Dios, dili po na sila kasabot tungod kay ang naglihok sa katawhan sa Dios, ang Espiritu man sa Dios. Mao na kanang gibuta na siya tanan, kanang giingon sa kasulatan nga ang nanglimbong ug ang gilimbungan kanang tanan ubos sa pagbuot sa Dios.
mao na nga magmatngon, mao ni paminawan ni ang akong basahon. Kung unsa ni kaimportante sa atong kinabuhi, ang gipasabot ni masabtan kay na tin-aw kayo ang kasulatan. Mabasa na to ni diri sa Marcos. Marcos 9:38. Paminawag maayo. Marcos 9, kapitulo 9, versikulo 38. Ngadto ni sa 41. Hantod sa 40. Ug mo ni ang atong mabasa. Kung doon na kay kasulatan, kuha. Marcos kapitulo 9, versikulo 38. O ni atong mabasa. O. Ang dili batok kanato, dapig kanato. Kung mo ni ang atong mabasa. Si Juan miingon kaniya, magtutudlo, nakakita kamig tao nga, naghingilin og mga yawa sa imong ngalan, o gibadlong namo siya. Kay dili man siya sakop, kay dili man siya kauban nato, balikon ako. Si Juan miingon kaniya, magtutudlo, nakakita kamig tao, nga naghingilin og mga yawa sa imong ngalan, o gibadlong namo siya, kay dili man siya kauban nato. Mo nakita sa mga apostoles nga dunay nagbuhat og mga milagro pinaagi sa ngalan ni Kristo, unsay gisulti ni Kristo. Si Jesus mitubag, ayaw ninyo siya pagdid-i. Unsay tubag Jesus? Si Jesus mitubag, ayaw ninyo siya pagdid-i. Walay tao nga makahimog milagro sa akong ngalan nga makasultig dautan mahitungod kanako. Kay ang dili bato kanato, dapig kanato. Muna ito makita. Sama sa atong kapanahon nila, kung doon na nagsangyaw sa panahon na gisulti dire. Og mao po ni, sa ato pong kapanahonan, kay dili naman to sila nato kaila, og kadto pong unang nga mga nagkristohanon nga unang nakahupot ani. Kung makadungog pud og mensahe, nga dunay tawo nga nagmensahe nga mao gihapon ni ang mensahe. Mo na masabtan nga dapi gini sa kamatuoran. Mao na nga ang mga katawhan sa Dios makaila sa katawhan nga iya ra pud sa Dios. O makaila pud siya sa katawhan nga dili iya sa Dios. Kay duha man ka bahin ang naa sa kalibutan. May mga anak sa Dios nga gihisgutan sa kasulatan. Unya dunay gihisgutan sa kasulatan nga mga anak sa inyong amahan. Duha ka bahin, may anak sa inyong amahan ug dunay anak sa Dios. Ug mao ni gisulti niya nga ang dili bato kanato, dapig kanato. Kung nagsulti ka sa mensahe nga nasulat, dili ka batok sa kamatuoran. Og mao ni nga nag-ingon siya, kay dili batok kanato. Oh, kay walay tao nga maghimog milagro nga sa ako ngalan nga makasultig dautan mahitungod kanako. Nga dili makasipa na, dili makapasipa. Ug mao ning gisulti diri sa 12. Sa 12 Mateo 12 oh. Mao ni ato mabasa sa 12:30. Ang dili dapig kanako batok kayod kanako, ug ang dili mutabang kanako pagtigom nagpatibula aglang. Kinsa man ning gipasabot ani nga dili mutabang og tigom? Kadtong nagsulti og lahi. Kung dunay magwali og lahi sa among giwali, ipatunglo mo na gisulti ni Apostol Pablo. O, ang dili dapig kanako batok kayod kanako, ug ang dili mutabang kanako pagtigom nagpatibula aglang. Mao na ang mga kalibutanon dili gid sila kasabot ani. Ang makasabot lang ani ang katawhan sa Dios. O padayon ta. Tungod ini sultihan ko kamo, ang mga tao mapasaylo sa bisan unsang sala nila og bisan unsang sulti nila nga dautan. Balikon ako tungod niini, sultihan ko kamo nga ang mga tao
mapasaylo sa bisan unsang sala nila og bisan unsang sulti nila nga dautan. Mapasaylo bisan unsa ang sala sa tawo o bisan unsa ang gisulti nga dautan, mapasaylo. Apan dili mapasaylo ang magsulti dautan batok sa Espiritu Santo. Ang magsulti dautan batok sa anak sa tawo mapasaylo. Apan ang magsulti dautan batok sa Espiritu Santo dili gyud mapasaylo karon ubisan kanusa. Kini mao ni Espiritu Santo ug ang mga apostolos, mga sinugo sa Dios nagsulti nga minanduan sa Espiritu Santo. Ingon ana, mo na sa gikaingon ko na, mintras nga dili pagka makahingpit sa imong pagtuo ning kasulatan, dili pa na nimo masabtan. Pero pag abot sa panahon nga mahingpit ka na tungod sa hugot niyong pagtuo, o makulangan kag kahibalo nga maglibog ka pangayo sa Dios, nga tagaan ka og kaalam, kay tubagon ka gyud sa Dios. Mao na dito nimo makita. Ang wala nimo masabti sa una, masabtan nimo. Ang wala nimo makita, makita nimo pag abot sa panahon. O makita nimo ang mga tao nga nagpamatuon nga ang kasulatan dili masayo. Mao na kinsa man ni ang dili dapig kadtong nagwali og lahi. Kadtong mga tao nga buot nga mahimong mga magtutudlo sa balaod sa Dios. Apan wala sila kasabot sa mga butang nga ilang gipanunti o gipamugos. Unsa may buot pasabot ana? Kanang nagsulti nga wala masulat. Mo na dili na na sila magpadayon na sila tungod kay pagbuot na sa Dios. Magpadayon na sila sa ilang buhat hangtod sa katapusan nga gitagal sa panahon. Mo na samtang kitang tao nga naapatay panahon bisan pa og taas ng atong edad, makakabuot pa ta sa kamatuoran. Kay ang tao nga buhi pa do na pay paglaom. Timan na to na ang panultihon sa kalibutanon nga tao. Ang buhi nga tao do na pay paglaom nga moasinso. Apan bahin sa espirituhanong mga butang. Ang tao nga buhi pa may panahon, may paglaom pa nga makakabuot sa paghinulsol o masayod sa kamatuoran. Mo na ini kasayod sa kamatuoran, makabaton ka og paglaom. Paglaom nga dili ikahatag na ining kalibutana, ang Dios lang makahatag. Ug asa man na nato makaplagan, diri na nato makaplagan aning kasulatan. Uli lain makahatag nato ana. Ug mo nabaliko nako pag-ingon nga mabalik-balik nako na pagsulti. Na samtang magbasa ka aning kasulatan, kinahanglan gaani imong unahon na abriin mo sa lubutan nga muangkon ka nga wala gyud kay kahibalo. Hingpit nga pagpaubos mao ni gitudlo sa kasulatan. Kay mao gini unang giwali ni Kristo nga 5:3 sa Mateo. Bulahan ang miila nga kabos sa mga butang nga espirituhanon. Kay maangkon nila ang paghari sa Dios. Kana moangkon gyud ka nga wa gyud kay kahibalo. Limpyo ang imong konsensya tungod kay ang Dios. Di pasaylo naman ang atong mga sala pinaagi sa paglansang ni Kristo dito sa cross. Ipapas niya atong sala. Kung mao ni ang mensahe, kung mutuo ka nga gitubos ka, unya mo angkon ka nga wa gyud kay kahibalo sa mga butang nga espirituhanon. Mao na mamati ka. Musulod ang pulong ngadto sa mga tao nga moangkon nga walay kahibalo. Mao man gani nagisulti sa kasulatan no? Nga niingon si Kristo, o Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay imong gipadayag ngadto sa mga walay kahibalo ang mga butang nga imong gililong sa mga malamon o sa mga makiadmanon. O Amahan, matuman kini kamo may imong gusto og pagbuot. Mo na kung moila ang tao nga kabus ka sa espirituhan ng mga butang, maangko na to ang paghari sa Dios. Pero kung maghunahuna ta nga duna tay kahibalo, hinumduman na to ang kaalam aning kalibutan na binuang alang sa Dios.
Kay dili kita kaila sa Dios pinaagi sa atong tawhanon nga kinaadman. Murag kanunay nako nang mabalik pero ngano nga importante kay na siya. Tungod kay mao nay angayan natong hatagan og dakong pagtagad. Mo na magausisa ta sa atong kaugalingon. Sa tanan nga gisulti diri. Pare anang giingon sa kasulatan nga ang Dios maluoy kanato kung atong ikahinangop sa iyang pagpakita kanato kung asang bahina kita nasayop. Kung atong dawaton, sama nang yung mato nila maalam sila pero mga buang-buang day. Imbis simbahon nila ang Diyos nga uli kamatayon mo ano ilang gisimba ang mga larawan sama sa dagway sa tao. Kung hunahuna ka nga naa kay kahibalo pakyas ka. Kay atubangan sa Diyos wala gitay ikapangatarungan bisan unsa. Mao ni ako nakita, nagtan-aw ko kanang mga programa nga ang mga tao mangutana. Tinaw kayo ang pangutana. Bahin sa kaluwasan. Ang pangutana naa sa kasulatan ang tunong sa nangutana. Pero ang gipangutana ang tubag. Sukwahi sa pangutana. Unya pagkahuman, ang nagsulti og dili mao, sumbalikon ang tao nga nangutana pinasikan sa kasulatan nga. Wa ka kasabot sa imong gipangutana. Tudloan pa og unsaon pagpangutana. Kana diha ka makahibaloon niya og unsa na. Kung makat-on ka na og maayo. Diha mahibal-an nimo na. Mao na nga nang gikinahanglan ang kabulahanan maangkon gyud sa tao kung mag-ausisa ta. Maangkon gyud sa tao kung kita mangita ta sa kaluwasan. Kung ato hunahuna-on ang kaluwasan, kung kita lang maghunahuna, lisod o maghunahuna ka nga dili nato kaya buhaton. Pero paminaw og unsa ang gitudlo sa kasulatan. Mao ni ang atong mabasa sa Mateo 13, 7:13. Paminaw og maayo, Mateo kapitulo 7 bersikulo 13. Ang sigpit nga ganghaan. Paminaw og maayo mao ni ang gipadayag sa kasulatan no. Sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga ganghaan, kay ang lapad nga ganghaan ug ang sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan. Mao kini ang gisubay sa kadaghanan. Sa 14, apan sigpit ang ganghaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon ug diutay ra ang nakakaplag niini. Diutay ra ang nakakaplag. Ug mo na ito makita, mo'y gisubay sa kadaghanan. Mo na sa tinuod nga istorya nga ako nagtan-aw sa kasulatan ug gibase nako ang mga pagtulunan. Wala magpasabot nga kana sila akong gikoreksyonan kundili. Alang ni kanato nga namati. Alang ni nato nga mga magtotoo. Wala ko'y nakita nga nagtudlo nga nagasubay sa kasulatan. Diretso na ko ng istorya, wala ko magbakak ana. Kaya kung doon na po ko'y nakita, mahimo nga tuan ni sagol na ko nila. Pero di gini mo nakita, dili na nato makita sa kalibutanon nga panghunahuna. Tungod kay ang katawhan sa Dios natago sa katilingban. O nag-iingon na Apostol Pablo nga, walay makalimod unsa kadako sa tinago sa atong relihiyon. Kinsa may nasayod nga ang Dios nagpuyo pinagi sa iyang espiritu ngadto sa tao, ngadto sa iyang katawhan. Mao na ang mabuhat sa mga tao nga iya sa kalibutan ang pagbugal-bugal. Mao na nga ang atong pagpangita sa kaluwasan kita gyud ang mangita. Ug hinumduman nato kay ang dalan paingon sa kalaglagan lapad ang dalan. Sayon ang dalan paingon sa kalaglagan ug mao ni gisubay sa kadaghanan. Kaya mao na ito makita, kadaghanan mao na puti daghana. Unya, dili na magtuki sa kasulatan. Igot na lang maminaw. Pero unsa may gisulti diri?
apan sigpit ang ganghaan paingon sa kinabuhi ug jutay ra nakakaplag ini. Kinsa man ang nakakaplag ani? Mateo gihapon sa Mateo City City. Mateo City 3 si man ni atras ta sa City City. Muning ato mabasa. Mateo City City o muni ang atong mabasa. Pangayo, pangita, pagtuktok. Mao ni siya ang gitudlo sa kasulatan nga mabuhat nato. Pangayo og kamo hatagan, pangita og kamo makakaplag. Panuktok og ang pultahan, ablihan alang kaninyo. Kay ang mangayo hatagan ug ang nangita makakaplag ug ang nagtuktok ablihan. Mo ni ang naninguha ug mo ni sa gipasabot diri nasama kanimo tarong ka sa imong kinabuhi uni ang Dios. Mo ni atong mabasa. Kamong mga amahan, hatagan ba ninyo bato ang inyong anak kung mangayo siya og pan? Di man na, pangayo. Balik ano, kay ang mangayo, hatagan og ang mangita, makakaplag og ang magtuktok, ablihan. O mo na gipasabot, kamong mga amahan, hatagan ba ninyo bato ang inyong anak kung mangayo siyag pan? O hatagan ba ninyo bitin kung mangayo siyag isda? Muna, kung kamo nga mga dautan mahibalong muhatag o maayong butang ngadto sa inyong mga anak, unsa pa kaha ang inyong amahan nga tuwa sa langit. Muhatag yun siya sa mga maayong butang niadtong mangayo kaniya. O mo na, mangayo yun siya. Mangita. Kaya bisan ang mga dautan, makahatag man sa pangayoon sa ilang mga anak, mangayog isda, tagaan man o pagkaon, mangayog pan, o ihatag. Pero gisultihan na ang mga dautan, mauni mabuhat sa mga dautan. Pero mauni siya. Kung ang mga dautan makahimo muhatag og maayong butang ngadto sa inyong mga anak, unsa pa kaha ang inyong amahan nga tuwa sa langit. Muhatag gayud siya sa mga maayong butang niadtong mangayo kaniya. Mao na pangayo, pangita, pangayo, panuktok. Mao ni ang kamatuoran nga gimbuhaton sa tao aron pagkaabot nato sa atong kaluwasan. Ug dili gina nato maapas o makuha sa atong kaugalingong pangisip. Kini lang kasulatan mauni makahatag nimo og kasiguruhan. Kay ang kasulatan nagaingon, ako ang dalan, ang kinabuhi ug ang kamatuoran. Walay makaadto sa amahan kung dili moagi kanako. Mao ni ang gitudlo sa kasulatan. Ini mao ni nang sa ikaduhang Timoteo 3:15. Nagbasa ka sa kasulatan sukad sa imong pagkabata. Kini mo'y maghatag kanimo kaalam ug maghatod kaninyo sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Mao ni kini ang dalan. Mao ni gitudloan tang tao nga pangita, pangayo, panuktok. Kaya ang mangita makakaplag ug ang mangayo hatagan ug ang magtuktok ablihan ang pultahan alang kaninyo. Timan-ala nato na siya. Ug samtang diha na ka makat-o na ka nga mubasa, makat-o na ka sa pagtuo, makita na nimo mga tao nga sukway ang pagtudlo. Makita na nimo ning ang dili dapig kanako bato kayod kanako, ang dili mo tabang pagtigom nagpatibulaag lang. Makita na nimo. Mangangha ka. Masayod ka unsa ang gahom sa Dios. Ingon ana ang madiskubrihan sa tao. Pero dili ginato makuha sa kaugalingon natong panghunahuna. Mo nang gitudloan ng tao nga hingpit matinud-anong kasing-kasing ug lig-on nga pagtuo. Pag makabot na nato, dito na nimo makabaton ka og kalinaw sa kinabuhi. Daghan kay mausab sa atong kinabuhi. Mga pangandoy kailibgon
Tungod kay dili naman kita mo magdala sa atong kaugalingon, kun dili ang Dios kay magpuyo man ang iyang espiritu ngadto sa iyang katawhan. Ug mao na nga mahimo tang templo sa Dios, tinuod nga templo sa Dios. Kay halos tanang tao imo madungog mag-angkon nga kita templo sa Dios. Ako sa una sama sa akong gikaingon na, inana po ko sa una nga nagtuo po ko nga templo po day ko sa Dios. Pero pagkabasa nako sa kasulatan, dili man nagsama ang templo sa Dios ug sa mga Diyos-Diyos. Mao na nga ang nahimong templo sa Dios kadto lang mituo sa maayong balita kay patikan sa Dios. Kung mausab kini ang midangat kaninyo sa pagkadungog ninyo sa mensahe sa maayong balita na naghatag kaninyo kaluwasan. Mituo kamo busa gipatikan kamo sa Dios pinagi sa paghatag kaniya sa inyong espiritu sa iyang Espiritu Santo, timaan nga kita iya na. Timaan nga kamo iya na. Mao na siya ang kamatuoran. Kung mo nag-ingon nga kadtong walay espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Kung mo nang moingon ta templo sa Dios, kitang tanan dili tanang tao templo sa Dios. Kay gitukod ang iyang katawhan, gitukod sa mga apostoles ug sa mga propeta ug ang bato nga gisukaran. Uban sa tanang magtotoo, kamuhi usab na hiusa ngadto kaniya diin nagpuyo ang Dios pinaagi sa iyang espiritu. Mao na ang katawhan sa Dios. Mga espirituhanon, Kristohanon. Mao na mo angkon ta nga Kristohanon ta pero ang atong gipanulti pulos pasipala. Mao na niingon si Kristo. Kay nag-ingon sa una na kong gibasa kaniya, niingon si Juan, Ginoo nakakita kaming mga tao, nakakita kaming tao nga naghingilin og mga yawa pinaagi sa imong ngalan. Ug gibadlong namo siya kay dili man nato kauban. Ug mo nag-ingon ni Kristo, ayaw siya pungi. Kay ang dili dapig kanako, batok kanako. Timan na nato na siya. Mo ni ang kamatuoran sama kanimo karon. Kung makat-on ka na, ang imo pong mahimo mao gihapon katong tao nga giingnan ni Kristo nga giingnan ni Kristo si Juan nga ayaw ninyo siya didi. Kay walay makasultig dautan. Balikon ako pagbasa. Imo na ning mabuhat. Mao na ni ang atong mao na ni mabuhat sa katawhan sa Dios. Marcos 9:38. Si Juan miingon kaniya, magtutudlo nakakita kamig tao nga naghingilin og mga yawa sa imong ngalan ug gibadlong namo siya kay dili man nato siya kauban. Mo na dunay nagwali nakita ni Juan. Si Jesus mitubag, ayaw ninyo siya pagbid-i. Kay walay tao nga magkahimog milagro sa ako ngalan nga magsultig dautan may tungod kanako. Kay ang dili dapig kanato, batok gayud kanato. Kay ang dili batok kanato, dapig kanato. Mo na nga, ang mga katawhan sa Dios makaila dayon. Pag musulti na ang katawhan sa Dios pun nga magsulti nga naa nasulat, makaila katawhan ni sa Dios. Kay mao man ang espirituha nga gipasalig nga isulat sa kong kasing-kasing, isulat sa ilang kasing-kasing. Sa una-una gibutaw sa una og isulat sa kasing-kasing. Mao ni siya ang mensahe. Ug mo nang ingon nga unsa gani ang sulod sa kasing-kasing mausab ang mugawas sa baba. Ug mo ni nakita na naghingilin og mga yawa pinagi sa ngalan ni Hesus. Mo na akong ingon makita ninyo, makahupot na kaani, makabarog na kaani, makasabot din ka, makatungwa nimo makita o masabti ka niadto, masabtan na nimo. Nga makita nimo na puti naghana na karon. Nga mao gini ang mga tawhanan nagpamatuod nga ang kasulatan dili gid masayo. Kaysa ako nakita karon, inani ha,
nakakita mo, dili wala na sila labot sa ako lang nang giskutan. Daghan kay mga tao nag-usik panahon pagtan-aw anang mga inanang mga bahina kanang gitawag diskusyon. Sa ako nakita inani. Kana sila mga tawhana karon moral na sila og naga-concert ni adtong mga lugar. Dili ni alang nila, alang ni nato nga namati. Tanawa. Moadto sila usa ka lugar, mopahibalo sila dito. Nga mo na mag-schedule nga moadto sila dito. Siyempre katong naa dito mo mangimbita tong mga tao kay mo schedule. Unya kung nagtan-aw ka sa YouTube, mutan-aw ka kay mahinangop ka kay makita na nimo na sa personal. Inana ang buhat sa tao. Ako nakita mo na moral na sila og naga-concert. Murang na drama. Kay asa nga lugar maurag gihapon na sila mga tawana. Makasabot na sila adto dito. Tanawa ang ilang makita. Mo ni makita ni mo ni siya. Makita ni mo ni og masabtan ni mo ni sa ato ang kapanahonan karon. Mabasa nato diri sa unang Timoteo. Unang Timoteo Kapitulo 6. Versikulo 3 ug mao ning atong mabasa. Sama kanimo nga nakahupot, sama kanako nga magbarug aning kasulatan. Unsay gisulti? Unang Timoteo Kapitulo 6 versikulo 3. Sayop nga pagtulunan ug matuon nga mga bahandi. Itudlo igwali kini mga butanga. Unsa may itudlo igwali mga butanga? Kaning barog nga malig-on pinaagi sa gikabiling pagtulunan ug pamatasan nga mo gibilin kanyo pinaagi sa wali o sa sulat. Muna itudlo ug iwali kini mga butanga. Sa 3, ang magtudlo og laing pagtulunan ug dili muuyon sa matuon nga pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo ug sa atong tinuoan. Garbuso kayo og walay kahibalo. Ug dili mo to muuyon aning nasulat. Makasabot na kana. Makita gani nimo nga musupak aning kasulatan. Mo ni, balikon ako. Ang magtudlo og laing pagtulunan ug dili muuyon sa matuon nga pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo ug sa atong tinuoan, garbuso kayo og walay kahibalo. Unsa may mabuhat aning mga tawana o? Nabuang siya sa pakiglantugi ug pakiglalis may tungod sa mga pulong nga mosangpot sa kasina, panagbingkil, pagbugal-bugal ug daotang mga katahap. Mo ni ato makita. Unsay mahitabo? Inigbasa sa pikas nga ilang gipaboran labi nagbugal-bugal. Musinggit og mga tao. Kita dili ka gidinay ana. Pero dili na para nila alang ni nato nga kanang mga magtotoo para makita nato ang kamatuoran. Mo na hunulalis unya ang mga tao maninggit, singgit, lukso-lukso ang mga tao bupakpak. Unya napo kuno mo badlong nga pugong usa. Mo ni siya nga to makita. Musangpot usab kini sa walay hunong nga panaglalis sa mga tao nga dili makasabot o wala magbaton sa kamatuoran. Unsa may tumong nila ana karon? Nagdahom sila nga ang relihiyon usa ka paagi sa pagpadato. Mo na ilang gibuhat. Pasok sila sa YouTube. Mo nang ang ilang kwan makita nimo ug unsay ilang gibuhat. Sa akong gikaingon na, kung dili pa ka makabaton sa kamatuoran, dili pa na nimo makita. Pero kung mahingpit na ka, makasabot ka na. Tanaw nang ipanulti. Labi na ka nang nagpresentar nga sila ang gitukod, sila ang tinuod. Makita nimo na, makasabot ka na. Pero mintras nga, inani pa nga panahon ka nga dili pa kakaayo, wala pa kagid mo basa sa kasulatan o dili pa ka makabaton sa Espiritu Santo, dili pa ka makasabot ana. Sama ka nako. Mo na pagkakita nako pinaagi sa akong pagtuo. Ang gahom sa pagtuo mao na magpadayag ngadto sa katawan. Mao na makaila ka ana ug kinsa na sila.
O dito mahibal-an nimo na nga ang dili dapig kanato, batok gayud kanato. Ang dili mo tabang pagtigom nagpatibulaag lang. Mo nang hibal-an nimo. Magsulti og wala masulat. Nagtudlo og wala magsulat. Unya gamito ng 21-25 sa Juan. Ingon ana ang mahitabo. Pero pag abot sa panahon nga maghupot ka na sa kamatuoran, wala gyud makalimbong bisan kinsa. Kaya ang kasulatan nagaingon man, dili na magpakasala ang nahimo ng anak sa Dios. Kay manalipod man kaniya ang anak sa Dios. Ug dili gayud makabuhat og dautan kaniya ang yawa. Mao nang dili na gyud ka malimbongan tungod kay manalipod man ang anak sa Dios. Una ang yawa dili makabuhat og dautan. Unsa ang dautan nga buhat sa yawa? Ang pagpaglimbong. Dili gid ka malimbongan. Muna kay kung malimbungan ka, magpadayon maka sa pagsala. Maigo sa panultihon nga, ang iro ni kaon sa iyang sinuka, ug ang baboy humanligua, nilunang pag-usab sa lapok. Muna siyang masabtan na nimo tanan dire. Pero sa gikaingon ako, sa atong kaugalingon nga pangisip, o sa tao nga magatulo niya, wala gyud kay mapaabot nga makayuhan. O sa atong kaugalingon nga pangisip, wala tay mapaabot nga kayuhan. Kinahanglan hingpit nga pagpaubos. Paminaw ni ang kasulatan kay mao ni siya magatudlo sa kamatuoran ug dili na gid ni siya mausab pa. Ug kini nga maong pagtulunan nga kamatuoran hangtod na gini pag-abot sa gitagal nga panahon. Kay nasayod naman ta nga ang kapanahon nandun na gitagal, dunay gitakda. Makita nato na siya sama kanimo kung nakapag pinaagi sa pagtuo. Ang tanan nga mga ilhanan nga gihisgutan sa kasulatan nga himay-tabo makita na nimo kung naghupot ka na sa kamaturan. Sama aning teknolohiya karon nga gigamit sama ni cellphone naman ni ang akong gigamit. Usa ni sa katumanan sa gisulti sa kasulatan nga maghinapos ang kalibutan mutaas ang kinadman sa tao. Mo na makita na nimo tanan ang gihisgutan. Mao na nga ngano nga natuman ang tanan kasulatan kay mao nay pagbuot sa Dios kay dili na siya may tabo kun dili gitugot sa Dios. Ug mo ni nga ngano nga ang pulong sa Dios dali na kay mo kaylap sa tibuok kalibutan. Kay moabot naman pinaagi aning teknolohiya karon. Pero hinumduman na to. Ang mga tao nga mga mini mo ni gisulti sa kasulatan. Alaot ka mo mga ekskriba o mga parisiyo, ang ipasabot ana, kanang magtutudlo og balaod sa Dios. Mulawig ka mo sa kadagatan o baktason ang kayutaan aron pagkabig og tao. Mo na buhat sa dili katawhan sa Dios. Buot nilang panag-iyahon ang tibuok kalibutan aron pagtagbaw sa ilang kaugalingon. Mo na makasabot ka kanang imuhang gisakupan karon nga apilan makasabot ka na unya. Kay ang mga karon kanang nahimong mga membro ako maistorya. Luoy kayo og unsay isulti sa magtutudlo. Mubarog gyud sila. Makig-away, makiglalis. Sama lang sa akong isuon. Nga nalingla og maayo sa pagtulunan nga matud pa iya ni Kristo. Wala na igsuon, di na mo ilag igsuon. Kaaway na niya tanan mga igsuon. Nakatuman ba sa kasulatan? Muna ang nagdumot sa iyang isig katao, naglakaw sa kangit-ngit o wala masayad og asa siya padulong. Ingon ana ang malimbungan. Mag-atubang ang nagkalain-lain nga pundok, maglalis na sila. Kaya unsa may gitudlo sa imo kuan mao ni. Unsa man poy gitudlo mao po ni. Dili na sila magkauyon. Nganong hitabo na siya? Katumanan na siya sa propesya sa kasulatan. May tabo gina siya. Muna sama kanimo nga ikaw nakabati. Ako wala ko'y gahom sa akong kaugalingon.
Ang kining mensahe nga ako gibasa gipamati nato mao ni siya ang gahom kay mao ni mo usab sa kinabuhi sa tao, mao ni magdumdum nato sa kamatuoran. Katungdanan lang nako ang pagsulti ani kay mao ni ang sugo sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Dili awtoridad gikan sa tao unsay giingon sa Ginoo. Ang gisulti ko kaninyo nga kamuroy nakabati kinahanglang ibalita ninyo ngadto sa uban aron masayod ang tanang tao ug unya moabot ang katapusan. Mao na ang kasulatan nga nagaingon ikaduhang Korinto, misulti ako tungod kay mituo man ako. Ug sama sa diwa nga pagtuo mao pud nga tungod kay nagatuo man ko sa kasulatan ug mao ni katungdanan sa katawhan sa Dios. Mao nang gitawag gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag aron magsangyaw sa kahibulungang buhat sa Dios. Ug mao na sa translation sa aning mga pari gitawag dito sa pinadayag nga gihimong gingharian sa mga pari ug si Kristo ang pangulong pari. Mao ni gibuhaton ang tanan nga mga tinawag o mga pinili kadtong mudawat sa ebanghelyo gitawag o gingharian sa mga pari sumala sa naa sa translation ani Bibliya. Gitawag gikan sa kangit-ngit aron magsangyaw sa kahibulungang buhat sa Dios. Mao na mosangya tanan. Mao na kung ikaw pud makat-on ka, mao ni ang katungdanan para pa ka makasulti kay kanang giingon ni Kristo. Daghan ang anihunon apan diutay ra ang mangani. Mao ni ingon siya pag-ampo kamo sa amahan aron magpadala siya og daghang mga ngani. Kay daghan ang anihunon apan diutay ra ang mangani. Makasabot ka na unya. Ug karon do na kay pagtuo makasabot ka na. Mula nang ang atong gikinahanglan. Simple kayo, gaan kay sa una-una. Ug unsay nimo nabati, pag mobarog na ka ani. Pag dunay mga tawo nga imong katubang nga masultig sukwahi, magatuto ka. Maminaw ka. Unya mo pahinumdom nimo ang kasulatan nga nagaingon. Madungog nimo nga ang ilang isulti sukway sa nasulat. Mahinumduman din nimo ang kasulatan nga nagaingon. Mas may paglaom pa ang labing buang nga tao kaysa magpataka lang og sulti. Ang tanan nga gipahimat kon og gisulti sa kasulatan mao din mo pahinumdom sa imo nga mao ni mga tawhana ang diskutan sa kasulatan nga nagpataka lang og sulti. Mas may paglaom pa ang labing buang nga tao kaysa magpataka lang og sulti. Makasabot ka na tin-aw kay na sa una-una. Pero dili na sa ako nakita, gaan kayo, pinaagi lang sa pagtuo. Kay wala man tayo buhaton, pinaagi sa pagtuo, ang Diyos naman mo pahaluna sa tuwa. Matarungon ta, gihan ang atong una-una. Mao man na dunay mga tao nga akong madungog nga nagaingon. Kana maghiskot ako og mga parehaning balaan nga kasulatan. Ang tubag, bisud kay sabton ang Biblia kay puno sambingay man ang naa diha. Ingon ana mga tao. Pero ang akong gikatuwag mo ra na siya. Nay mga sumbingay ana, pero gipadayag ni Kristo, si Kristo mo yung nagpadayag sa sumbingay. Nya hantod nga makat-on na kag mayo nga magpuyo ng Espiritu Santo ngadto sa tawo nga naipagtuo. Dunay mga gisulti diha nga maingon natong sumbingay. Tama na imong giingon sumbingay. Pero ang makasabot ana kadto ang iyang katawhan. Kaya pinaagi sa Espiritu mao naman to siya ang magagiya. Mao na makasabot yan. Mao tong ina nako akong gisulti nga kung buot ka nga ubasa na pangayo sa Dios ug kaalam tunduan ka. Hatagan ka dili gyud ka mapakyas. Muna kung matuman na nato, mao na ang kabulahanan nga gisaad. Bulahan ang mabasa ug ang mamati basta mutuman sa naisulat.
Kaya mo man gani na ngano nga moingon ko. Nga sa inyo makita ko niyo diri sa Facebook o sa YouTube. Ayaw hunaw-na og kinsa ko. Ang hunaw-naon niyo kanang litra nga naa sa ako ang luyo, nasa ko ang tuhod. Kana hunahuna. Ug ang kasulatan paminawa. Ayaw pagtagad na ko og kinsa ko ug unsa ko. Di na kamo kinahanglan nga mangutana pa magpakisayad pambahin ako. Kini lang kasulatan, kining akong gidala nga mensahe. Maura ni siya ang importante. Kung mo ni nga ngano nakasulti ko tungod sa akong pagtuo. Kay kasagaran manggod inani ang mahitabo. Pag ang tao makakita bisan dili labi na karon upo tindaghan gyud nakita nako nga mogawas. Kasagaran tao moingon din na nga napoy bag-ong relihiyon. O din na unsa kay pundok ani unsa kay ngalan sa iyang relihiyon. Mo din na nga pareha nang dunay pundok diri sa Tagum mga na sila programa nga mga alas 5 sa hapon hantod Domingo na sa una abot pabaka na karon. Naay magsuri-suroy nga naay papel nga pasulat. Buot ka mangutana, isulat ang pangutana. Isulat imong ngalan, taga-diin ka ug unsay imuhang relihiyon. Ingon ana mo na siya ang nakatunan aning kalibutan. Unya pagkahuman, inon imong relihiyon, mini. Ina na ang kalibutanon nga panghunahuna. Mo na nga diri sa ako ang inyo makita. Dili niyo makita nga nagrepresentar ko og relihiyon. Di man gyud mahitabo kay wa man ko magamit sa akong kagwalihong pangisip. Ang kasulatan man. Ug mao ni kamatuoran. Nga ang gisangyo, ang gisangyo nga maayong balita mahitud kang Kristo. Nga mao na nga pinaagi siyang dugo giluwas ang tanang tao. Ug mao na nga atong makita sa kasulatan nga ang mga sinugo sa Dios, mga apostoles, nakiglantugi sila. Unsa may ilang gipakiglantugian? Sulod sa sinagoga, nakiglantugi si Apostol Pablo ug iyang gipamatud-an nga si Kristo mao ang Mesiyas. Ug nakiglantugi siya dito sa plaza. Ingon siya nga ang Dios nga inyo wa mailhim o kana karon Dios nga ako gimantala kaila. Ug mao to nakiglantugi siya atong mga tao. Kung mga magtutudlo sa Epicureo o sa Stoico, nakiglantugi siya dito. Ug unsay gisulti sa mga tao, unsa bay buot ipasabot niining ignorante nga nagpakamaalam. Inana ang ilang gisulti sa mga sinugo sa Dios. Ug ako po nang makita sa atong panahonan karon nga naa gihapoy daghan kay diin nga sunod ato. Kaya mo na ako nakita, mga mini man na sila, dili man tukod ni Kristo, mga sulpot. Kung unsa ang sulti ato sa una, samtang nagdagan ang panahon mo, uswag na siya. Nag-anam o kagrabe ang kangilad sa pagpanulti. Mo na nga gitawag nga mga alantoson sa mga Kristohanon. Pakaulawan, biay-biayon, bugal-bugalan tungod sa pagsunod. Mo na gisulti. Kay maugin na ang matagamtam o masugatan sa mga katawhan sa Dios. Muna, ang gamiton sa katawhan sa Dios, lutugi. Wala lain, Kristo ang ginapresentar. Wala sila mag-ingon nga kami tinukod o mao kami ang tinuod. Ang gisulti lang, ang tibuok kasulatan, gisulat uban sa lamda gikan sa Dios o magpuslanon pagtudlo sa kamatuoran. Pagbadlong, pagsaway. Aron ang mag-alagad sa Dios masangkapan sa tanang maayong buhat. Mao na ang mensahe nga gidala sa mga apostoles. Og sukwahi sa akong nakita. Wala sila mag-ingon nga sila ang tinuod o sila ang tinukod. Sumala sa atong nakita karon unsay kalainan.
Muna alang kaninyo sama kanimo karon nga nakabati. Ini mga mensahe dili ni alang kanila kundi ang alang ni kanato nga magtotoo sama kanako magtotoo man ko. Kay kung naa ka sa pagkasalaag magtotoo gyapon ka pero nasaag lang. Pero kining kasulatan mauni ang barugan nga gitudlo sa kasulatan nga barug nga malig-on pinaagi sa gigabiling pagtulunan o pamatasan nga among gibilin kanyo pinaagi sa wali o sa sulat. Kung mubarog ang tao ani Epeso 4:14 dili na unya kita sama sa mga bata nga maanod-anod o mapadpad ngadtong anhi sa nagbalibaling hangin sa pagtulunan sa mga malimbungong mga tao nga nagpasalaag sa uban pinaagi sa mga tanghaga nga ilang binuhat. Mao po na ang katupong nagtudlo pug tanghaga. Mabali po to pag paminaw po atong napaling-paling, minaw po siya ganahan po dito, ganahan po diri na mo na may tabo. Kaya wala man magbarog. Pero kung magbarog ka sa kasulatan, na matnguni nga dili ka mo matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam. O sa mga pagtulunan nga gikabilin-bilin sa mga tao nga mo'y naghari sa kalibutan apan dili diay iya ni Kristo. Mauni naghari karon pila ka porsyento na karon pila ka milyon po tindagana na ilam nang gipang mensyon. Kung mao na sa 2:4 gisultihan ko kamo niini aron dili kamo matunto sa tawhanong kaalam sa sayop nga pangatarungan bisag unsa pa kini kamaayong pamation. Muna kung musubay ang tao ani wala gyoy makapaling nimo. Kay ang gahom aning mensahe kining Espiritu Santo ani mauni ang lig-on sa iyang katawan. Ug kadtong nagsigig pasipala ani magpadayon na lang na sila sa ilang gibuhat. Parehan, sige pangutan ako sa akong gagalingon. Ini kadungog nako kanang moingon sa kanang pagtulon aniyo nga Biblia lang dili mao. Dili ko maghiskot ang uban sa ako ginang naatubang. Di man mo wa kakasabot. Pagtulon ani mo dili mo husto ang imong gubasa pero imong pagsabot dili mao. Inana nang paglingla sa mga tao mga bakakon nga wala maghupot sa kamatuoran. Pero kung nagbarog ka dili gyud ka mapaling. O kanang nag-ingon. Kanang iyong pagtulon niyo Biblia lang binuang na. Sige pangutana sa kong kaugalingon. Di ba ka nausaan ang gisulti ni Kristo nga ang tao mapasaylo sa bisan unsang sulting dautan o buhat nga dautan. Apan ang magsulting dautan batok sa Espiritu Santo dili mapasaylo. Ang magsulting dautan batok sa anak sa tao mapasaylo. Apan ang magsulting dautan batok sa Espiritu Santo dili gyud mapasaylo karon og bisan kanusa. Mo na sige hunahon ako. Mo na siya. Ang dili batok, ang dili dapig kanako batok kayod kanato. Ang dili mutabang pagtigom magpatibulaag lang. Mao na ang imong mahibal-an kung ikaw makat-o na sa kasulatan. Sama ka ni og tawo nga gikan sa ngiob kayo nga naa sa kangitgit. Unya maana ang imong hitsura. Murag nakakita ka og dako kay gayat. Inana nga ako gibati kaniadto pagkasayod nako sa kamatuoran. Moto nangangha ko kuyawa nganong inani man. Balik ko basa. Muna ang gahom sa Dios dili gid matukib sa tao. Kay ang nalimbungan wala na sila masayod sa ilang gibuhat. Pero ang katawhan sa Dios nahibalo sa tanan. Dagan sa kalibutan kanang kinaiya sa tao. Sa mga tao ng limbong o nalimbungan, masayod ang katawhan sa Diyos. Kay kini man ang nagagiya. Kining kasulatan mo ni nagagiya. Mo nagawasan ni wala na ilain. Mo na nga ang gisulti sa kasulatan nga bulahan. Bulahan ang mubasa o ang mamati basta mutuman sa naisulat. Kanang kabulahanan nga gisaad, dili kabulahanan nga iya aning kalibutan.
Kaya ang mga butang aning kalibutan na, kung maunay atong asahan nga mao'y mga saad, mahanaw na siya moabot ang panahon. Pero ang kabulhanan nga gisaad sa Dios mao ni 25 sa Mateo 31. Mateo 25 mo ni ang atong mabasa. Mo ni ang pag-abot sa pagbalik sa Ginoo. Mao ni ang kabulhanan nakadawat sa mga panalangin. Sama sa panultihon sa mga tao nga kung miasinso gipanalanginan kuno sa Dios. Ingon ana ang bunga sa isip sa tao sa kalibutan. Pero ang gisulti di nga panalangin sa Dios lahi. Dili mga butang nga material ug mao ni atong mabasa. Mateo 25:31. Paminaw og na kay kasulatan kuha og sundan siya. Ang katapusang hukom mao ni siya nga atong mabasa. 25:31. Inig-ani sa anak sa tao ingon nga hari uban sa tanang mga anghel bulingkod siya sa iyang harianong trono ug ang tanang tao sa kalibutan tigumon siyang atubangan. Unya bahino niya sila sa duha ka pundok sama sa usa ka magbalantay sa hayop nga maglain sa mga karniro gikan sa mga kanding. Ibutang niya ang mga karniro sa iyang tuo ug ang mga kanding sa iyang wala. Unya ang hari moingon sa mga tao sa iyang tuo, paminawa, duol kamo nga gipanalanginan sa akong amahan. Ug dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kanyo sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Mao ni ang panalangin ganti nga mapaabot sa tao. Mao na ang gingharian nga diin maghari ang katarong sa wala nay katapusan. Ug ang mga tao nga naa sa gawas, mao ni siya ang atong mabasa. Sa 41, 25:41. Unya miingon siya ngadto sa mga tao sa iyang wala. Pahawa kamo nga gipanghimaraot sa Dios. Ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong nga giandam alang sa yawa o sa iyang mga manulunda. Mao ni siya ang mahitabo. Katong malimbungan. Kay giandaman ang kalayo, giandam sa yawa o sa iyang mga manulunda o sa tanan nga nalimbungan. Mo na nga kinahanglan magkat-on ang tao aning kasulatan. Pag makat-on na ka ani, mabatunan nimo ang tinuon nga kalinaw sa kinabuhi. Baton ka og kalinaw. Ug kining pulong, kining mensahe nga naa na sulat, mo puyo ni sa kasing-kasing ug sa hunahuna. Mo na bisan asa ka mao ni mag-amping nimo. Bisag asa ka mo adto. Bisag nanarbaho ka. Kini kanunay ang magpahinumdum nimo sa matag adlaw sa imong kinabuhi. Ug mo na nga makasimba ka og makaalagad sa Dios. Tungod kay kini man ang maglihok sa sulod sa tao. Pagtuman sa kaubuton sa Dios. Kung mao na ang matuod nga pagsimba ug pag-alagad sa Dios. Dili na kanang moingon nga naay building dinha nga naa dito moadto dito mag-alagad mo trabaho diha. Nga nag-alagad sa Dios dili na siya mao. Nga moanha diha kay mosulod og magsimba sa Dios. Sukwahi sa kasulatan na siya. Mo na makasabot ka na ana kung makabaton ka na og hingpit kapag tuo. Kana tanan ang akong ipusulti makita ninyo na masabtan ninyo na pag-abot sa panahon. O dito ka makapasalamat sa Dios nga usa ka sa gikaluy-an. Kay dili na maabot dito sa imong hunahuna. Kung dili gid ang Dios mo'y maghatag ana. Mo na masayod ka kay kaluy-an ka sa Dios. Kay ang Dios maluluyon o manggihatagon man siya. Mo nang gikinahanglan og nakulangan ka kahibalo, di ka kasabot, maglibog ka, ayaw gyud pagduol og tao. Kaya ang imong kalibog pahimuslan na sa mga tao nga mahimo kang sakop niya dito supsupa na pud kanila. Una makita nimo na sana magpadato na sila mo ning ingon
siglalis, way hunong panaglalis, nagdahom sila nga ang rilin usa ka paagi pagpadato. Mo na sila nga nagabuhat karon. Tanaw na sila na yung mga service na. Muna gayon, ang nag-alagad ini bahin, ang nagbuhat ini bahin na wala mag-alagad kang Kristo kundi sa ilang kaugalingong kakog. Mao na siya ang kamatuoran. Makasabot na unya kana kana mga patiha sa kasulatan. Kung masunod lang nato ni, walay lain nga pundasyon sa pagtuo, walay lain nga makahatag kanato og paglaom ining kasulatan. Maayong balita. Gawas ani wala na lain. Man, oy kuan sa nibi. Og dili lang ko kutob. Ako manghinaot nga kamong tanan nga nakabatian ni karong mensahe nga akong gibasa. Ikahinangop ninyo ni og ako manghinaot nga ipatik ni sa Dios sa matag usa kanato nga nakabati karon. Isama sa akong giingon. Bisan asa ka kini ang mag-amping o magpahinumdum kanato, magiya kanato sa matag adlaw sa atong kinabuhi. O hari unta kanato ang tanan aron mabatunan nato ang kalinaw. Magsangkap siya sa tanan natong gikinahanglan o maghatag unta kanunay og maayong panglawas. Sama sa dili pa ko magtapos, sama sa gyapon. Nasayo na ta kung saan na to pagkabot ang kaluwasan. Buhato na to ang kaugalingon na to kabulahan. Kita ang magbuhat ani. Ug walay makahatag ka nato ani. Og diri lang kukutob ni Higala Florentino sa tira nga ani sa tago manamilit kanyo may gabi kantong tanan. Og hangtod sa sunod kita na sa kuninyo gikan sa City ngadto sa 8 sa gabi.